Hatag sa kuan. So, das kayo ka kay isa ka nga matagaan ron sa 5 kilos nga bugas. Salamat. Asa? Sige. Ang imong nakita Ginoo, imong gining ihatag Ginoong Dios. Salamat Amahan nga bisan sa kanang diyutay lang nga panalangin amo mahatag kaniya. Apan Lord kinasing-kasing namo ni Lord nga gihatag kang Agnes Ginoo, ilabi na ni Ma'am Sol Ginoo. Lord, i-bless ang nakita mo gud namo ni siya sa kuan. Vigilante ba? Nga plus siya mo nang naingani siya. Natulog na siya. Nagbigay ko ka basing islet. Dira sa basura.